Maayong adlaw mga higala. Nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo nagadan-ag og nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong tun-an karon ang usa ka nindot nga topiko. Dios ba si Hesus? Usa sa mahagiton nga pangutana nga sa makadaghan gipangutana ania nahisulat sa basahon ni Mateo nga nag-ingon. Unsa may inyong panghuna-huna mahitungod kang Kristo? Kang kinsa man siyang anak? Sa imong hunahuna, unsa man ang imong ikasulti mahitungod sa iyang pagka-Dios? Dios ba gyud si Kristo? Si Juan sa iyang mensahe nagahimo sa dili matubag nga mga pangutana nga gituyo gyud sa paghan-ay aron pahimatud-an nga si Hesus nga Nazareno usa ka anak sa Dios. Ug sa walay lipod-lipod siya mipadayag nga gisulat niya kining basahona aron ang magabasa niini managpanuo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug nga sa pagtuo makabaton sila sa kinabuhi pinaagi sa ngalan ni Hesus. Naglungtad na ba si Kristo sa wala pa siya moanhi sa kalibutan? Ang unang ebanghelyo ni Juan nagapadayag nga ang Dios nga anak walay katapusan, siya uban sa Dios nga amahan. Mao kini ang gisulat ni Juan. Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, ug niadtong mga nangahimo na. Walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Sabto nato kini nga mga teksto. Kanang pulong diha nga uban sa Dios sa sinugdan nga mikuha og bahin sa paglalang sa kalibutan mao kana si Hesus. Tungod kay ang Juan 1:14 nag-ingon ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Masabtan nato dinhi nga si Hesus naglungtad na daan sa wala pa siya mianhi sa kalibutan. Gani si Jeremias nagtawag sa Mesiyas nga si Jehovah ang among pagkamatarong. Ang Hebreo nga Yahweh kon Jehovah sa English nga pagkahubad nga adunay kahulugan ang kinaugalingon nga pagtungha sa usa. Kini nagpasabot sa Mesiyas. Ang teksto nagpadayag sa iyang gahom ug Diosnon nga kinaiyahan. Si Hesus Diosnon ba o tawhanon? Sa unsa man nga ang Dios nga amahan nagatudlo kaniya. Ang pulong sa Dios nag-ingon, apan mahitungod sa anak siya nagaingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan ug ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Gihigugma mo ang pagkamatarong ug gidumtan mo ang pagkamasupilon. Tungod niana gidihugan ikaw sa Dios nga imong Dios sa lana sa kalipay labaw pa kay kanila nga imong mga sagabay. Masabtan nato dinhi nga ang Dios nga amahan nagtudlo kang Hesus sa iyang pagka-Dios. Unsa man ang gisulti ni Hesus sa iyang pagkamao sa wala pa siya matawo sa tawhanong unod. Adunay pahayag ang Biblia niini nga nag-ingon, ug karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo, ni anang kanungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Klaro kaayo dinhi nga si Kristo uban na sa Dios Amahan sa wala pa ang kalibutan. Tan-awa ang Isaias 9:6 diin si manalag na Isaias nagtawag ni Kristo nga Amahan. Tan-awa usab ang ipahayag ni Juan Bautista sa Juan 1:15 ug 30 nga nag-ingon, siya una pa man kanako. Gipasabot dinhi ni Juan nga si Kristo nag-una pa kaniya bisan si Juan maoy una nga nahimugso, adisir si Hesus nagpakatao. Si Pablo nag-ingon, siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Ug unya anaa ang pagpamatuod ni Hesus mismo nga makita sa Juan 8:58 nga nag-ingon, sa wala pa si Abraham, mauna ako. Basaha usab ang Exodo 3:14 alang sa dugang nga pagtuon. Kining pulong ako sa Hebreo ug English, kini maoy verbo to be. Ug kini nagapahayag nga si Hesus
magapadayon sa kahangturan. Sa unsang gahom nga ang pagkatao ni Hesus mahimo, atong basahon ang Biblia nga nag-ingon, ang manulunda mitubag kaniya, pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo, ug pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod niini, ang bata nga mataw, paganganlan nga balaan, ang anak sa Dios. Masabtan nato niini nga teksto nga ang Amahan, Anak, ug Espiritu nagkahiusa niining buhat sa pagkatao ni Hesus. Ang pagpakatao gikinahanglan aron si Kristo mahimong tao. Ug ang pagpakatao ni Kristo wala makapawala sa iyang pagkadiyosnon. Ang balaang kasulatan nag-ingon, ug dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuohan, ang Dios nadayag diha sa lawas, nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Sa diha nga si Kristo nabanhaw, ang sulti sa manulunda ngadto sa magbalantay sa karniro, nagatudlo nga siya ang manluluwas. Ug ang basahon ni Mateo nagsulti sa pulong Emmanuel nga nagpasabot ang Dios uban kanato. Basaha ang Lucas 2:11 ug Mateo 1:21 ngadto sa 23 alang sa dugang nga pagtuon. Unsa man nga katarungan ang gihatag sa Hebreo ngano si Kristo nahimong tao? Ang pahayag sa Biblia nag-ingon, busa gikinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang mahisama sa iyang mga igsuon aron mahimo siyang maluluy-on ug kasaligang labawng saserdote diha sa pagpangalagad alang sa Dios, sa paghimog halad pasiuli alang sa mga sala sa katawhan. Ang katarungan ngano nga si Kristo nahimong tao aron mahimo siya nga atong labawng saserdote. Mao kini ang atong paghisgutan sa sunod nga topiko, ang pagkasaserdote nga pag-alagad ni Hesus. At ang ini nga hisgutanan kay importante kaayo ni nga atong masabtan. Giunsa man sa Amahan pag-ila si Hesus, ang pulong sa Dios nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Giunsa man pagpakita ni Hesus nga siya may gahom sa Dios, nga siya mao ang anak sa Dios, ug nga siya mao ang Dios nga anak. Makita nato nga si Hesus may gahom sa Dios ug masiguro gayud nato nga siya Dios nga anak. Kini mao ang mosunod. Una, si Hesus may gahom sa pagbasa sa kasing-kasing sa tao. Ikaduha, si Hesus may gahom sa pagsulti sa umalabot. Ikatulo, si Hesus may gahom sa paghimo og milagro. Ikaupat, si Hesus may gahom sa paghatag og kinabuhi. Ikalima, si Hesus walay nahimong sala. Ikaunom, si Hesus may gahom sa pagpasaylo sa sala. Ug ang ikapito, si Hesus may katungod nga pagasimbahon. Kaning ikapito mao ang mahinungdanon kaayo nga butang, tungod kay ang mga binuhat sama sa tao ug manulunda dili man pagasimbahon. Basaha ang buhat 10:25 ug 26, pinadayag 22:8 ug 9, ug Mateo 4:8 ngadto sa 10 alang sa dugang nga pagtuon. Apan si Hesus midawat og pagsimba sa mga tinun-an, ingon nga Dios. Si Tomas miingon, Ginoo ko ug Dios ko. Ang manlunda usab misimba kaniya. Ug sa katapusan, ang tanang universo musimba kang Hesus. Si Hesus may gahom sa pagbangon sa patay ngadto sa kinabuhi. Si Hesus may gahom pag-usab sa kasing-kasing sa tao. Sa pagkatinuod, ang langit nun lamang nga magbubuhat ang makahimo niini. Si Hesus miingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ako mao ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Ako mao ang pultahan. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa unsa man nga si Kristo nahimo mang Ginoo ni David ug iyang anak? Ang Pariseo mitubag sa pangutanan ni Hesus nga nag-ingon, kang kinsa man siyang anak? Sila mitubag kaniya, anak siya ni David. Si Hesus nagatudlo niini ngadto sa Salmo 110 bersikulo 1, diin si David nagatawag sa Mesiyas nga Ginoo. Kini nagapakita lamang nga ang Mesiyas
tigulang pa ni David. Ug kun mao kini, unsaon man sa pagkahimo sa Mesiyas nga anak ni David, ug sa niini higayuna batan-on pa kay ni David. Ug kining mga Hudiyo nga pangulo wala maandam sa pagtubag niini. Kung si David nagtawag kaniya nga Ginoo, unsaon man niya pagkahimong anak ni David. Ug kun ila pa lamang gitun-an kining mga pangutana pag-ayo, ila unta nga dawaton nga Mesiya si Hesus, nga mao ang anak sa Dios. Mga higala, ang sinulat ni Mateo nagasulti nga si Hesus natawo sa birhen. Si Pablo miingon, apan sa pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo ug babayi, natawo ilalom sa kasuguan, aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Si Hesus ginaingon nga balaan, siya walay sala, walay lama, linain gikan sa mga makasasala. Og mahitungod sa iyang relasyon ngadto sa iyang amahan, si Pablo miingon, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagkadiyos. Wala kitay mahimo gawas sa pagsulti sama sa gibuhat sa kapitan nga nagtan-aw ni Hesus nga namatay og miingon, sa pagkatinuod kining tawhana anak sa Dios. Si Hesus uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Si Hesukristo nga atong Ginoo. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, ug pag-subscribe aron updated ka pirmi sa bag-o nga topiko. Kita-kita ta sa sunod na pud nga video. Ug akong panghinaot nga ang kahayag ug panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay.